Dakuha, ganda ning rest house akong family, oy. Unya ako rin si tagapagmana. Guwapa! Hello, cute niya, oy. Ay buntag, madam. Kini anak sa tag-iya. May buntag pod. Ay madam, masigwa kay lingaw daw bali. Pwede ta mag-storya diri ah. I'm sorry kayo kuya. Mugawas ko 1 inch mong balik sabang sa akong papa. Mao ba stricto de kag parents? Bawal na pagawsod lang iro. Iro ang ilang prinsesa. Uy, grabe ka oy, harsh kay ka. Kabalo kadam, gwapo jud kay mo tambay diri ba kay makakita ta gwapa nga dalaga. Actually, unsay trabaho nimo dire? Ay, ako ma'am, actually, mangingisda ra ko diri ma'am. Ay, pasensya kayo ha. Strict akong parents, labi nagmakipag-istorya kong mga mahihirap. Pasensya na po madam kay kabalo man jud ko madam nga. Kawa dato kayo ka. Mo ganino, gusto ko maka-experience og buhay mahirap. Yung saon man. Gipanganak mo dyan kong dato. Lagi ma'am, surte kayo ka ma'am, kay gipanganak ang dato. Papaksita ta dira ma'am be, balag 1.5 lang. Wala ka uy, 1.5 good. Uy, chiki, may ginahatlas akong daddy good, allowance. Ay, ayaw ng chiki ma'am, gini ko kabalo mo process anak. Kabalo ka unsa kong mahatag sa imo ha? Unsa man ma'am? Virginity. Tingin niga eh. Imuha na lang na ma'am, kay kwarta kung kailangan. Actually, dili na kwarta mo makuha. Pati ka ng resort. Kabalo biya kang ako tagapagmana. Grabe, datua po ni mo damoy, pero ma'am, habi lang may kaglawas ba? Wala ka ka-jamming, wala ko 5. Putragis ang lawas, murag si Aquaman, pero nang sus, murag si Wolverine. Hey, Wolverine, mau ganing pussycat. Ma'am, kaning, buto jud ko ma'am, og anak kas tag-iya ko, makasulod tanduha dra si mong balay. Dali, ipadama ko sa iyo ang buhay mayaman. Let's go. Pasok. Asa ipasok kani dire? Diri. Ali, pasok. Ako kayo dambay, first time kayo nani dam. Dahil rooms diri. Pila ni ka room dam? 6. Grabe gold. Sex. Uy, Sex. Grabe gold ni mo dam, oy. Pero pinakaginahan ako sudlan dam kay kanida pit dire ba? Uy, dili gradam, dili gradam dapat diri kana kay hayag kayo. Abi na kog diri mo sudlan. Dili damoy, grabe pagka. Kana damo gapo kayo. Ano sa rin nabuhat na mansyon, ma'am? Gigama nga mansyon, kada papanganak sa mong iring, para na ikapuyan yung kuting. Agi, para dyan sa iring daw. Puti kamay, uy, banto grabalbon kay kaglang. Ay, Parang di ako eh. ay di, mura mo kag pusi ug naw. Pussycat. Yes. Kambras to, Bing? Grabe, kani dyan akong ganahan ba kay pusikat? You know what? Pwede ka mula diri anytime. Da, sure ka daw? Puti kamay kalamihan. Uy, maka-experience dyan kong buhay mayaman. Anak gwapo ana, makakaon ka diri ikatulong sa kadlaw. Puti kamay, pero ma'am, gusto dyan ko makakita sa mong parents ba para makailaila ko sila, ha? Actually, stricto kay kong parents. Labi naglimay nga lalaki, mahadlok mo sila mabuntisan ko. Ay, maupod bitaw dam. Bisag kung ako'y maamahan, stricto po ko'y kung makaanak ko gwapa. Mo ganino, makasabot-rabot ta. Ma'am, dugaya sa mong parents, ma'am. Excited na kayo kung makailaila sa ila ba? Pag maabot akong daddy ha, di ka madikit-dikit. Tansa lang ko daw. Nanimaho kang isda o, pero kabulok ka mga iring, ganahag fish. Sus, bagay dyan kayo tamang ba kay ako lang sang isda, ikaw iring. Meow, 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 meow. Ma'am, asa naman mong papa, daddy, or mommy? Asa naman, ma'am? Ang maabot at taon-taon, hulat lang. Hoy! Ay, nagmaon na naman ba? Excited ako makailanan niya. Kung sa mga caretaker, panilhig dito. Sorry, sir. Ano man? Kira man na kami kong pusikat. Irigsong ka ba na yung animala ka?